13 ka mga masuso gihimugso atol sa pagkuso-kuso sa bagyo. Usa niini gipanganlan og Ruby. Si Lea Capuyan sa detalye. 13 ka mga masuso gihimugso atol sa pagkuso-kuso sa bagyong Ruby sa amihan ng Sugbo ni atong Sabado ug Domingo. Usa sa mga giingong typhoon babies ang ginganlan og Ruby. Kinsa ang inahan daling gidala sa Daan Bantayan District Hospital gamit ang motorsiklo bisan pa man sa kakusog sa hangin. Matud pa sa amahan nga si Ido Viheo, dili makalupig ang bagyong Ruby sa kalipay nga gihatag sa ilang bagong baby, Ruby Marie. Lain 11 sab ka mga masuso ang nahimugso sa ospital. Matud sa midwife nga si Delia Flores, nawala ilang kuryente apan duna sila giandam nga mga generator sets o water containers. Dugang niya nga ilang limpyuhan og ihatag dayon sa inahan ang mga bagong na anak tungod kay kuyaw sila sa infeksyon og hypothermia. Samtang laing bagong gipakataw nga bata nga iabandonar unta sa iyang kaugalingong inahan ang naluwas sa mga otoridad sa barangay poblasyon sa lungsod sa Liloan kagahapon sa buntag. Lea Capuyan, Sunstar, Pilipinas.